Disclaimer: the content of this video is intended for educational purposes only. Good day! Mabuhay! We're here at Ate Desiree Sari Sari Stores, and we are going to conduct an interview that related to Entrepreneurial journey as a businesswoman. Let's go! Good afternoon, ma'am. Di ami karon sa imong balay para mag-conduct og interview kabahin sa imong business ug unsa imong mga paagi ug mga strategies nga imong gibuhat para mapalambot ning imong business. So, karon pwede ba nimo ipaila-ila imong kaugalingon? Yes, ma'am. Ako si Desiree Autentico, 42 years old. Nagpuyo aning Forok City, Balintawak, Talibon, Buhor. Start negosyo pagpaninda. Ako di ay si Gia Luausa nga nag-eskwela sa TPC o kauban ako si Micaela Garcia. So before ta magsugod test sa atong interview, pwede ba kung mangutana og unsa na ni kadugayon or pila na katuig ni imong tindahan? Ang akong pagpaninda kay so lag 4 years. Dugay na dito. So sa 4 years tay nakaagi na ba kag mga kalisod or struggles aning sa imong tindahan? Naasad. So, currently, mo proceed na ta sa 15 na mo ka-question. So, kanang first question na mo, mahimo ba kang makahatag og maikling panorama sa imong entrepreneurial journey ug ang inspiration sa pagtukod sa imong kaugalingong negosyo? Ako na ino, napunta ko negosyo para sa kaumaon sa kuang anak. Unsa ang mga dagkong mga hagit sa imong lagian sa pagsugod sa imong negosyo ug unsaon nimo kini pagatubang? Kung naay time nga gibulong na lang kang imong tindahan mahawan, din wala kay kakumpra. So ang amo ko paagi ana, ilimbag-limbag ang halin matag adlaw para ang tindahan mo ilang permanenteng naa, hindi siya masirado. Katulong nga pangutana te, unsa ang labing mahinungdanong mga leksyon nga imong natun-an gikan sa imong karanasan sa pagka-entrepreneur or pagka-businesswoman? Updated ka sa imong mga tinda. For example, nakakuha ka og usa ka item sa imong tindahan, dapat imo ginahulipan bayaran kay para imong negosyo magsuap dili siya madaw. Okay, every piso ani ginansya naman. So, ikaapat na pangutana, unsaon nimo ang pagplano sa imong negosyo ug unsa ang imong maayo nga tambag alang sa mga nagtinguha nga mga entrepreneur mahitungod sa pagplano sa negosyo? Dapat ang halin matag adlaw, ang tuhunan ug ang ginansya dapat dili mawa. Mao jud na Kinahalang i-roll jud nimo ang imong halin ug ang pununan matag adlaw para ang imong negosyo dili siya wala. So, ikaling mga pangutana, unsa ka importante ang panuki-duki sa merkado sa mga nagsugod nga mga yuto sa imong negosyo ug unsa mga estratehiya ang imong gigamit? Sa mga sugod negosyo, mas makalis ka kung wholesaler ka. Kay once na wholesaler ka, all items discounted na ka. Unlike sa kanang ka wholesaler, mapili ra ang item nga ilang discount sa imong anak ka mas makasave. So, ikaunang nga pangutana, unsa ang imong mga pangunahing estratehiya sa pagkuha o pagpugong sa mga customer? Always naka-smile. Sa gisapot, ni silang gyapon ka para ang customer ganahan o balik-balik nimo mo entertain tagkaro. Para ang customer ganahan. So number 7, unsaon nimo ang pagdumala sa mga kwarta sa mga nagsugod nga mga yugto ug unsa nga mga tambag sa pinansyal nga imong ihatag sa mga bag-ong mga entrepreneur kanang Mag-audit sa imong kwarta. Dapat pagawas ka sa eksaktong gastuan, hindi ka pataka o palit ng dili sunod, ang pagbalanse sa trabaho ug personal nga kinabuhi mahimo nga lisod alang sa mga entrepreneur. Unsaon nimo kini nga aspeto ug unsa nga tambag ang imong mahatag?
magana imong personal nga problema or kakapoy sa imong personal nga kinabuhi, dili nimo i-apply sa imong negosyo kay ang imong negosyo maapektuhan. Sunod, unsa ka importante ang pag-network o paghimo sa mga partnership sa imong entrepreneurial journey. Importante nga ang imong ka-partnership kailan nimo para sa mga item nga naa sa iya ha kay partner mo maka-discount ka, mas maka-less ka. Good relation mo sa imong ka-partnership. Unsa nga tambag ang imong ihatag sa mga nagtinguha nga mga entrepreneur nga bag-o pa lang nga nagsugod sa ilang paglakaw. In good relation kasi ang mga customer. Sagod na. Iya, ang kwarta sa insaktong pamaagi mo gamiton. Mga personal mo nga pagitabo sa imong kinabuhi dili nimo i-apekto sa imong pagpanegosyo, pero ang imong negosyo dili maapektuhan sad. Unsa nga papel nga gitudlo sa teknolohiya sa imong negosyo ug unsa nga tambag ang imong ihatag mahitungod sa pagpanatili sa kusog nga digital presence. Importante kay mas madali ang imong negosyo kung gamit tag teknolohiya kay makita sa kadaghanan sa mga customers nga hilig anang item nga imong gitinda. Sunod, mahimo ba ka nga makapahibalo sa pipila ka mga sayop o mga setback nga imong naagian ug ang mga leksyon nga natun-an gikan niini? Magtipid, magpalit ka sa importanteng palitunon, dili na ka mapalit o dili kay nimo kinahanglanon. Unsa ang imong mga plano sa kaugmaon alang sa negosyo ug unsaon nimo ang pagpabilin sa unahan sa usa ka kanunay nga nag-uswag nga merkado? Padakon, palambuon, palaguon para sa kaugnaon. Pwede na iniwas. Basin sunod, mahimo na ning Bahin kuan, sunod, Desiree mahimo na ning- Enterprises. Bimol. Dako na ning tindahan Mas sunod balik malabaw ka na. sa Alam mo Alturas. kung dyan nga ano, adlaw-adlaw po ba yan, ano, nasa di bilang kaunag, naapod na mong pangunsong. Ang naka-advantage kung magsari-sari store ka, di juga mapas mo, di ka magutuman. Kung di ka pilian o pagka, Gutom, gutuman ka, lang. kuha naman ka, di ba naka-advantage kung manip. Kuan sa, ang naka-advantage na magnegosyo o tindahan, mainani, sari-sari store. Adlaw-adlaw, yung bulsa, dili mawagtangan o piso. Dili maadto sa lain kuan. Dito, dili mag sa lain. Mura po kag nagpalit og sa kaugalingon nimong tindahan nga na. Ay siyempre kung magkuha ta bayaran man jud Bayaran. ko. Kay para di ko din taon malugi. Kamu, bayaran ano. kung ano, hindi mo bayaran, di man ko din makita ang ginansya o ang puhunan. Maalam to kalunod, kung mo ulitin. Mode so kaning daghan kayong salamat te sa kanang kuha mo sa Pagtugot. pagtugot nimo nga ma-interview ka. Yes, sa imo hapong time nga imo gigahinang mo. Maraming sa kanya. So, may hapon. Mayong hapon te. Mga ta. Daghang salamat og